reklamo sa kaloy. Ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manunod, O Ginoo sa matanan. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salabidong kanamo, dili na mag-usap kami. Diyos namo sa kaloob, ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manunod, O Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami. Kawalong indasyon, si Jesus nakigsulti sa mga babae sa Jerusalem. Dahil ko nagsimbahon ka o Kristo. Pangilak ang mga babae tungod sa kaluoyng idangat na Jesus. Apan wala nila matugkad nga nung siya nag-antos. Busa nila malaman sila sa Panginoon. Ayaw ako ninyong hilaki. Kundili hilaki ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Pamalandong. Kalagmitan ang mga tao mutandi sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Ug adunay pangitabo nga dili maayo o di malas ang pangutana mao. Nganong ako paman, dili siya. Kung kalampusan o kadaugan ang panghitabo o pangutana mao. Nganong siya man dili ako. Mga igsoon gihukman si Jesus sa kamatayon kay gibatukan niya ang tanang gahom nga buot manginlabot sa atong pag-ugmaon nga nag-ungaw natungod sa nagkahanaw na nga mga tinubdan sa kinabuhi. Busa dili siya angay natong hilakan, kundili ang atong kaugalingon ug atong mga anak. Pag-ampo, Diyos ko, ang imong mga pulong ngadto sa kababayan sa Jerusalem, angay usab ngani kanamo. Inay hilakan ang imong mga kasakit, angay himuon nga mong hilakan ang among mga sala. Labaw nga makahimuot kanamo ang among paghinulsol ug ang among pagduyog sa imong mga gianto. Pasaylua kami sa among kakulang sa pagtuman sa imong pagbuot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Duga kami, O Diyos, kami nga nagkatuaw. Duga kami, O Diyos. Ginoo, tabangi ako sa nga dili lang diha sa paghilak tungod sa pag-antos sa katawhan. Sa kagutom apan sa pagbuhat, usab putok sa akong mahimo aron sa pagtabang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Duga kami, O Diyos, kami nga nagkatuaw. Duga kami, O Diyos. Oo, maningawa kami nga walay igong hinungdan na hasol kami sa mga butang nga dili angay hilakan. Tudloi kami Ginoo aron maantipoy kami matubo sa mas importanteng mga butang. Labi sa kadtong may kalabutan sa among kaugalingon o
Ipahati din kay kanamo ang imong espiritu nga maoy mayusa kanamo sa paghilo lihok alang sa palambot sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, kami nga nagasuaw. Dungga kami, O Diyos. Amay namo anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta niyon sa langit. Ang kananamo sa matadaw, yata sa namo sa matawa, sabay diba kami kahaman sa tagat. Inuman sa tayo, sa nakanamo, hindi kami sigil sa panayay na naaro sa kami. Maya sa Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na atan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang punya sa tiyan mo nga siya. Santa Maria, Ina ng Diyos, iyang po kami matasala, karon sa oras sa amin. Maya sa mga sa anak sa Diyos. May sa sinugan karon sa gapon sa mga kaibigan.